Status quo ang trabaho sa Lapu-Lapu City Government apan Lapu-Lapu City Mayor miluwat og executive order aron mapatuman ang dugang precautionary measures batok sa COVID-19 na lukop dakbayan. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bob, sukwahi sa mga nanggawas karon nga taho sa social media nga nagpatuman og community quarantine kon lockdown ang dakbayan sa Lapu-Lapu, wala kini kamatuuran tungod kay pabiling way natalang kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Apan si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin miluwat og executive order karong adlaw alang sa dugang precautionary measures nga ipatuman sa tanang mga pampubliko ug pribadong establishmento aron kalikayan ang pagtakboy sa coronavirus disease. Taas ang linya sa entrance sa Lapu-Lapu City Hall sukad ganihang buntag tungod gikinahanglang magpaubo sa temperature check ug mabutangan og alcohol ang tanang mga tawo nga buot musod. Usa kini sa mga precautionary measures nga gimando sa mayor sa giluwatan niining executive order karong adlaw batok coronavirus. Ang temperature check ug pagsanitize sa mga kamot gamit ang alcohol gimando usab sa mayor nga ipatuman sa tanang mga pribado ug pampublikong establishmento lukop dakbayan. Samtang sugod usab karong adlaw, temporaryong gipahunong ang paggamit sa biometrics o gitahasan ang mga department heads sa pag-maintain og logbook alang sa attendance sa mga kawani. Gidili una ang tanang mga biyahe gawa sa Metro Cebu ug tanang mga kalihukan nga magpatapok og daghang mga tawo. Matod sa mayor, sa pagkakaron walay kausaban sa work schedule sa mga kawani sa City Hall. We are planning to shorten the number of days sa pagtrabaho. Muna itong gitunan, probably mag 4 days work ta, posible, no? But at this time, wala pa kinanglana. Karong hapon, gikatakda nga makigtigom ang mayor kang Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Wilfreda Bongkalos aron hisgutan ang pagsuspenso sa klase. There's a big possibility for the public school na ma-shorten na ang ilahang klase, probably until this week sila. Sa pagkakaroon, adunay 18 ka mga persons under monitoring ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug way ni usa kanila ang nakitaan og sintomas sa COVID-19. Gidasig hinuon ang tanan sa pag-report dayon sa hotline number sa dakbayan 0956-394-1999 kung ugaling may makitaan og sintomas sa COVID-19 aron mahiling dayon sa tambalanan. Samtang Bob, karong hapon miluwat na usab og laing executive order si Mayor Jonard Ahong Chan alang sa pagsuspenso sa klase sa tanang mga pampubliko ug pribadong tunghaan all levels sugod ugma Marso 14 hangtod Marso 28. Ug so far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.